Ay diara si Boss Nance gamitan na butag iwagang teknik nakanindot ani na siya mga hurim-hurim while nagaserve og pagkaon karong gibudburan na niyag tawas nahina niya katag o gipang arrange niya while nagabudbud sa tawas. Ay grabe gaw focus kay si Master nawagaw di execute din yung tarong pagbudbud sa tawas niya ipang arrange na tanawa ka gud. Ay how the boss. Ay biara, di kuha ng spray net, di pang isprayan ng tag isa-isa ang iyang masterpiece. Ang nakadabesan na, uy, gipang butangan ng tag isa-isa og Bombay ang iyang mga pagkaon nga iserve. Murag lamig yun iyang pagkaon ba? Anawa, gipang butangan-butanganan niya nga sili. Ang iyang gipang himo nga pagkaon. Wow. O napay pakapin. Pagtaas-taas yun niya proseso sa paghimo niyang pagkaon. Gihaw yun ni Boss Nance. Grabe guys. Og karon gibutangan na niyag ilahanan or label ang iyang mga pagkaon. Signature ko na iyang pagkaon. Wala na siya kanindot ang iyang mga recipe ni Boss Nance. So that's why daghan jud kay mamalit sa iyang mga pagkaon diri. Og karon gipampahiran niya jutay na mantika ang tag isa-isa ka pagkaon na iyang gipangbuhat. Tanawa guys, tanawa. शायद मेरे एग्जाम में आने देखे थे ना Oh, उनका अपना पेज है 3, इंस्टाग्राम पे 4, 30 लाख है उनका फॉलोअर muna ang iyang mga isa sa mga technique na para inganyohon ang iyang mga जाके customer. शूट कर दीजिएगा Road mo na kini ang last topping, finishing touch. So ipangbutanganan niya ang mga balas, toppings para isa sa mga makumpleto na iyang recipe. Oh, ready to serve na ni. So, thank you sa pagtanaw mga amigos, amigas. Bye.